Ang Ginoo maanaa kaninyo. Pagbasang gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Lucas. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, kung makita ninyo nga ang Jerusalem likusan na sa mga kasundaluhan, masayran ninyo nga laglagon na kini sa dili madugay. Unya, ang nagpuyo sa Hudiya kinahanglan managan ngadto sa kabungturan, ug kadtong atua sa mga syudad kinahanglan mamahawa usab, ug ang nagpuyo sa banika kinahanglan dili moadto sa syudad, kay mao kini ang mga adlaw sa pagsilot aron pagtuman sa tanan nga giingon sa kasulatan. Pagkaalaot gayud sa mga mabdos ug sa mga inahan nga may mga masuso niadtong mga adlaw, moabot ang makalilisa nga kalisdanan niining yutaa ug hiaguman niining maog katawhan ang kapungot sa Dios. Pamatyon sila pinaagi sa espada ug bihagon ngadto sa tanang kanasuran. Unya mailog ang Jerusalem sa mga tawo nga wala mutuo sa Dios hangtod matapos ang gitagal nga panahon sa ilang pagmando. Aduna unyay mga ilhanan diha sa adlaw ug sa bulan ug sa kabituonan. Kawad-an sa paglaom ang mga nasod ug mga lisang sila sa dinagguog sa dagat ug sa nagpungasi nga mga balod. Panguyapan ang mga tao tungod sa kalisang samtang magpaabot sila sa mahitabo sa tibuok kalibutan. Kay ang mga planeta sa kawanangan motipa sa ilang naandang agianan. Unya mutungha ang anak sa tao, moabot siya nga may gahom ug himaya diha sa panganod. Inigsugod nagkahitabo niining mga butanga, tindog ug hangad kamo, kay duol na ang inyong kaluwasan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Manglingkod sa makadiyot, maayong gabi kaninyong tanan. Mga igsuon, unsa may kasagaran nga makahatag kaninyo kaguol o kalisang. Unsa kaha? Usa tingali sa mga makahatag kanatog kabalaka, kaguol o kalisang, kun ignon ta nga matapos na ang kalibutan, mga matay na tangtanan. Labing siguro mahadlok kita kung hisgutan na niini. Mao nga kung hisgutan tag matapos na ang kalibutan, bisag unsay naay mauna-unaan nga madunggan na to, dayon tag sunod, no? Kanang moingon na pablisig kandila, pablisig puspuro, ug uban pa. Kay lagi ganahan gyud ta nga maluwas. Kay lagi mahadlok ta. Sa atong ebanghelyo sa karong adlaw, kung ato sang paminawon, daw kahadlok usab ang mahatag. Di ba? Naliman ka nga ang mga planeta motipas sa laing agianan o di na musubay sa iyang naandang agianan, nagpungasi nga mga balod sa kadagatan ug uban pa. Di ba? Makahatag masanig kahadlok. Gani tingali
majority kanato nakasinati man ni Yolanda, o kung wa mo kasinati ni Yolanda, labing siguro nakasinati mo sa iyang ikaagaw nga si Udit. Nga ako, pulos na nako na sinati. Panahon sa Yolanda, dito pa ko sa bantayan, makadungog ko sa mga tao nga ning bakwit sa simbahan, hinilakay og kanang sige ingon pasaylo ami Ginoo nya undangan na in tawo ni luwasa kami uban daghan lang bisig kalidades na lang ang mga pulong nga akong madunggan sa Udit pod didto ko sa Lawaan Danau sus maora gihapon ang kana bang nagsuroy-suroy ko kusog-kusog ng hangin, grabe yo kayo ang reaksyon sa mga tao, kahadlok lagi kay magtuo nga matapos na ang kalibutan. Pero kung ato sang gipaminaw pag-ayo mga igsuon, dili lang ang gipredict sa Ginoo nga unsay dangatan nga makalilisang nga mga panghitabo, kung ato sang gipaminaw ang kini gayong katapusang bahin sa atong ebanghelyo karong adlaw, makaingon usab kita nga dili di ay angay nga kahadlokan. Kay miingon man ang Ginoo no sa ato ang last part sa gospel karong adlaw, muingon man siya duol na, giingon siya inigsugod na panghitabo ni ini, hangad kamo og tindog kamo og hangad, kay haduol na ang inyong kaluwasan. So sa ato pa nganong niingon ko nga ang dili kita angayang mahadlok tungod kay aduna usay kaluwasan nga nagpaabot kanato. Naa ang Dios nga muluwas kanato gikan sa mga nakalanlaing mga katalawan, dunay nagpaabot nga kalipay. Mausad unta ini mga igsuon sa atong panahon karon. Ilabi na kung makasinati usab kita mga kalisdanan, makasinati kita tingali aduna tay gipamati sa atong mga panlawas, aduna pa tingali tay mga nakalanlaing problema. Pagkanindot unta nga dili lang ta mo focus ni ana lang mga bahina kana ba may mga problema mga kaguol, dili lang unta mauray atong tutukan kun dili mutan-aw usab kita sa laing bahin ni ini nga mao ang kaluwasan nga nagpaabot kanato. Mutan-aw usab unta kita nga sa atong mga kalisdanan, sa atong mga problema, wala kita mag-inosara kay ang Dios nga misaad kanato og kaluwasan dili gayod mubiya kanato. Ang Dios nga mipasalig kanato nga mukuyog siya kanunay sa atong pagpanaw, mutuman gayod sa iyang mga kasuguan. Muna nga panahon usab nga adunay mga problema, dunay mga kalisdanan, muhangad unta kita ngadto sa Dios, muhangad unta kita ngadto sa Ginoo, ug atong itugyan ang tanan ngadto kaniya aron sa ingon niya na nga paagi aduna gyapon kitay paglaom, aduna gyapon kitay kadasig nga mopadayon kay ang Dios uban kanunay kanato. Kay siya miingon man, hinumdumi ako nagauban kaninyo hangtod sa katapusan sa kalibutan. Palihog manindog.